salamat. Salamat. Dito, lingawan mo. Siya sa premium niya. Premium ni mo. Sige, pre. Thank you. Ang pobre! Hatage! Ang pobre! Baoy hatage! Okay na, pre. Oh, mga lagi. Drangkard. Doon sa Drangkard, pre. Kana, pre. Thank you kay pre. Salamat kay pre, ha. Bayan lang ni pre. At naglisod tungod sa pandemya. Huwag kita apila sa portinaganan ng kadawat mga dato. Dito, eh. Mga nain, mga negosyo, mga hinoy na kadawat. Ang mga pobre, mga kadawat. Probe na, inom to, pre. Daghana sakto kaya, pre. Pero maburyong mo sa madugay, pre. Kung sige lang tagmok-mok, bay. Mao na nga, mga magawas-gawas, nakapalag sa pa, pre. O, bita na mga dons, pre. Magpurma-purma, giming ito kay hapit na economy, props na, ma-props na kunyo kalibutan. Pre, napay mga nakadawat sa pre. Nga ilang mga parinti. Wapan tuas, barangay, kay may bawan. Science! Science, gihaton lang yun sa balay. Gihaton, tag sa. Purbida, no? Ayaw ba na, ha? Kalagot kayo, pre. Anya. Ay, amot lang. Kalagot kayo. Ikaw, pre pa nyo. Kung sabi kasulti, pre pa nyo. Nyong. Pre pa nyo, ari. Kayo Tuog lang. naman siya. Oy. Nyong! Oy. Nyong! Ay, nauna. Sige, malataon ka tawag. Duka-duka diha. Naun sabi. Bito, pre. Ay, wala ka. Tuog na siya. Wala mo siya. Oo, yun. Wala makuan. Mga kabuang bayar madugan wa atay gawas-gawas kun ana ra permis at sa tuwa. Sige lang tagtutok kaning nagwaya na to sawa. Sumul kayo. Wala sawa. Kaya mo igatag Ay, dito na to. gagawan ta na. Oy, noon sa pamisitahan. Kuan mo ko pre kuning Donggan kang mari iluma na pre. Bila malas yung ka pre. Okay. Yun na. O sa mong duha. Pre panyong. Pre supring. Nga naman, pre. Ha? Nga no? Misaka mo sa kumbay nga hugom na kay mga tinay. Ya. Awas ka mo sa balay nga. Wa mo ipagibasa. oh Unsa mo eh. kuan Sa taga-department ng health ko, pre. Department of Health ba? Nga, Department of Health lagi. Di, Diba? nga, ang ilang giingon nga, wash your hands raman. Nga. Wa man gi-apil ang wash your feet. Mo na ibaliban ni mo sa ang mo na ibaliban gibiliban sa taga Parbasi ni mo magpakataon ni mo. Di ba? ako noon Sakto, pre. O, manin ni pre, patay ta, pre. Kaya mo kaligo, ha? Ha? Wawa di mo ingon ang department of gawas your body, ha? Yang. ako noon pre bisag wa ko mligo pero nangilam usman ko. Ako, pre, radyo ba? Radyo, ha? Nalimugmog sa... Ako patol polos mo nag-face mask. Mga tao nag-face mask. Ay wapa, mag-slow yun na inyong mga naos, ha? Ang among mga naos nga baho ninyo taon, ha? Pero kuno sa kamuwag tang taon ng COVID oy. Kaya may lisod nga putana, bre. Lisod sa ng tumbagon. Kaya dito ko na Rusya, ang vaccine ni Ana, dito sa, kaya naanak ko na sa phase 3. Dito sa Indonesia, na phase 1. Pero dito sa ato, ay sus, daragi sa auto special. Uy, ala, naman na ito yung mga bisita di ay. May adlaw mare. Matay, nakasud uroy mundua din nino. Ay. Namoy mga quarantine Ayan, pass. pasang sila na sila gang. Ayun, pagintang, wala mo sa din sila yung mga Kalay. Sigurado ka, Claudio, nga wa. Ay, dito mahadlok ka ng COVID gang. Mas ba, ang COVID pa mahadlok ka din nila. Dito sila mahadlok. Mas grabe pa ba ning virus kining duwas COVID. Buguyan mo pre oy. Sige, dagay. Lahat. Lahat man. Ang pobre hatage. Ayun ang mga dato. Correct, dili pariente. Ang sabaw. Oh, ni ama manggapan yung spring. Ha? Watay nabang diha kap bisag pamugas lang. Bitaw kap ka ng resura na sa mga sitwasyon ka po eh. Bida pa eh. Wala may kapit bugas kap taon. Oh, wala mo kakuha sa inyo sap. Wa pa ka po eh. Hasta kukap wa taon. Radyo, ikaw radyo. Ay, wow. Wala lagi. Sap. Oy, siguro mo, wa pa mo kadawat? O, wa pa mo kasuway og preso? Pagkargatan niya mo sa patrol. Ay, kayo ba, preso? Mamaak man mo, oy. Nakita ang tabaya mo sa video sa ka-vlogger? Kamong tulog yun. Nag-iyahay pa mo pa-cute-cute sa video. Nga nagpaibog pa sa kwarta nga inyong nadawat nga 6 mil. Saman, gusto mong ipa-pick up to mong patrol? Yok na yung yok.
Ay, binuha na, Claudio. Bito kap, joke ra to eh, kap, Joke joke lang, ra to eh. joke lang. Pero og naay bugas diha, kap, isang 5 lang ka kilo, okay ra kayo. Kap, ay lang ka Felix sa dinas, Kap. Bisag pulos corn beef na lang. Gubber pa, gubber. Bayaan ninyo, oy. Dugang-dugang malamos sa problema des barangay. Bibi, pagkawag na ko magpolisya, bi? Asan yung polisya? Kanang standby, pasudlara? Are so kami. Ato lang mi Kap, ha? Salamat kayo, Maglibas Kap. lang mi, Salamat Kap. kayo, Kap. Nagyo mo, Kap. Oy, ano sabi, Kap? Why mo biyaan nyo? Ano, asa mo? Mamiya mo? Ako Huwag rin. kayo magkabaginabag. Ay, gitawag pa ko sa kusawa, Kap. Ako sa kap, bitawag sa kap, wang. Sambo to ko, Kap. Balitar mo to sa walo ko, Kap. Hilab-lapon nyo nga eh. Mangita na yung mga asawa, nga dugan naman ng patay mga asawa. Naibago, taga-parbasi, Kap. Dali, sod mo. Dali, sod mo dali. Sod mo! Kaya. Kamong tulo, no? Maro, kay mo. Salamat mo ay, nga buutan na kay ko ron. Ay, salamat daon. Abi na mo, padakop yun minimo kapoy. Sa tuyo ninyo, mangayo mo ginabang? Oo, lagi, Kap. Sige. Pero mangutan ako. Asa may gaan ang 5 ka kilong gapas o 5 ka kilong bugas? Mas kaan ang 5 ka kilong gapas. Di ay 5 ka kilong gapas mo na madawat ninyong ayuda. Pagkakidor! Mauna, kay nagawas-gawas sumanggid mo. Hibaw mong naa ba ng COVID? Wa pa mawa? Naunsa baya mo? Sa bitawan ng COVID ay, oy. Wagit puli. Sige pa man gihapon. Pagkadako sa kausaban sa kinabuhis tao ron. Ang COVID yun, nakausap sa kinabuhis tao. Nga nagkasulti magkaanak, Claudio? Oh, tinuon na dayo eh. Yawa, ha? Ang ubar ng mga tao, ha? O ang ubang mga artista. Wa na tayo mga gigs. Las giling si Goliath, wala isyo. Mapaita. Ang ila tao mahimo, negosyo lang. Nguhang mga tais kabayo, ibaligya. Kay Uso, kay Tanoron. Liverboy, mga artista lang sad. Porbida. Sa moda rin ubang mga artista. Uy, ay. Pero kay Bao ka, Jade, okay ra, Jade. Kaya namin negosyo si Sarunan. Jade Rigodon, okay ra kayo. Pero kay Bao ka unsay pinakadako nga nahimong tabang sa COVID? Ang saman be? Ha? Ang imong pagsalig ug pagtuos Ginoo, Claudio. Mahal sa lagi dahil. Mm. Mahal gina. Pero dako bitaw ka usaban, Claudio, sa grabe. Tinuod na dayo, oy. Usa sa mga nausab kaniadto nga giusab karon no. Sa jeep kaniadto kun ay ubhon isnabo lang ka sa ubang mga pasahero. Unya kanay mangutot manapong dayo sa babang ubang mga pasahero. Unya magbagolbol. Pero karon 40 nang muubo kali usa ka pasahero. Unya moatsi manyagi ding ubang pasahero. Manglayad sa jeep. Unya kung mangutot ka pasalamat pa. Way utot utot ra di ay. Ngano kanong porbida. Ay ko pangutan anak, Claudio. Si COVID may pangutan kay siya ginagmugna aning tanan nga gikan sa China. Tinuod bitaw. Kinsa na siya? Si COVID, good. Tiguang na siya? Bata pa, Jo. Bata pa na. Mga pilidan. 19, Jo. Ano? Bungot sa ito'y. Mo rin kitawag og COVID-19. Ilam na ka, Joy. Paglungag na dito. Sa kalisod sa panahon tungod sa COVID, ang mga tao nag-iyahay na lagdiskarte para lang mabuhi. Mo sa niya akong bana, kini si Claudio. Naipong nga, sige mag-adto sa barangay hall. Unya dihang nauli siya diris amo. Oy, sada, Claudio, oy, kadagang ko na, din magkaana, oy. Diin pa dito sa barangay hall. Nanghatag silag mga linata di ay? Gipili rang hatagan. Parinte nila? Nila. Nganlan akong barangay. Ayaw lang. Kay, para di may igong kapitan. Kay suod po kay taon. Tas mga tiglista o tighatag. So, mauna yung nakadawat sa taon. Tagubay-ubay taon. Mauna, asang ustisyana. Malagi. Kapoy, anang istorya ha, Claudio? Pero daghana sa anak, uy. Ang uban, wara ba gitoon kadawat? Hakog, mga hakog. Ay, yun kaya sila. Pagkalagot, no? Pabor lang sa ilang hatagan. Huwag na dawat lilata, huwag na dawat bugas. Ipanghatag ng uban, uy, daghana kay nastanan. O tinuod na, ang mga kanahan kayo, og nasa ipanghatag bugas, mura ginaling ka bais. Paita taon.
Mas ginhawa sa akong diskartehan ni day para hatagan sa tao taba. Pero uy, huna-huna awa taong kadawat ang uban. Uy, luoy baya kaayo Claudio. Lagi paghatag sa taga-babaw, taga-sudlot. Sahi ra pug kita ang mabutang sa ilang dapit. Nya di ta katagaan bisag nagkutoy ng itong tiyan, di pait kaayo. Ang mga manok, ipakatag pa dito sa mga kutsi. Ay, Ginoo ko. Imo ba kita ang pagkusisya? Bahala na. Ikaw lang, panghata ka na. May gani kay nadaran akong pasabot ang akong bana. Nagbinarok di ay ang kanahan dito sa barangay. Sigig palista niya daghan kay ngan gigamit. Hasang hanggawa lagi tawhana lagi. Hangtod nga daghan na ang nahibaw sa iyang mga binuhatan nga kasagaran pulos mga palusot. Gisung siyas mga tao. Tay pangano ron oy. Murag nasaba mga mga tao sa gawas. Ngano man ka ha? Isusihon ako. Ngano man ka ni sila? Masa kay nahitabo no? Claudio! Claudio! Oh, Ngano ka diha? ay, sabay. Ano may tago ka diha oy? Lagi sabay lagi. Claudio! Tagot na. Ngano man? Ako may gipalista taon sa mga tao nga taga ginabang bugas sa mga linataw sa tanang manok. Unya? Taga-yaw-yawa makadawat. Unsa? Saom na ako niya. Amurag ilaw ko tapang nga kulata rin. Da, mo na na. May pagsunugon ka. Masa? Sig pamintahaan ang uban. Karon unsa na? Naunsa na? Manangita lagi taon sila na ko. Ingna nga taon ko ha. Ngawa ko muli. Suka ng paggabi. Ay, kung himo ang bakakon Claudio oy. Himo-himo kag binuang unya mamorisyo kas uban. Ato ba nga na? Itabag na lagi taon ko nagklata taon. Aw di pag nitag diskarte nga malutsa na nimo. Maayo bitaw kay kanang diskarte. Sige, diskartehin. Day partida. Pagawasan ng bana ni mo. Hanggaw ng bana ni mo da. Tay pa, kalma lang ha. Palihog lang. Tay pa sa, kung unsa may gibuhat sa kong bana, wa ko'y labot ana ha. Pero muhangyo lang ko. Ay lang taon ninyo kung saan akong bana, naaman tay balaod. Kung unsa reklamo ninyo, ipaagi na tos balaod ha. Ayaw sa man natin pagpaagi na sa balaod. Nawa man na magawasin mong bana. Pagawasan na. Naibawing na na sa desod. Pagawasan. Ala, unyag akong pagawson, di ninyo unsaon. Pagawasan na lang na! Magawas ako! Oh, ang hanggaw di kawas kid. Ngita gid makulatahas mga tao ay. Kuan ka na. Di kawas ka man. Ibaw ko, nagasako ninyo, nagasako. Silaw ako ninyo. Iuli ng manok para sa mga tao. Inyo mga negosyo. Uli. Masulti, ako. Basta din mo uli. Di ko na may sura ng naong mo, Claudio. Asang manok para sa ayuda sa mga tao. Uli to ninyo. Nabaho. Mo lang gipalabay, kinabaho man. Gipakaon sa mga tanod, haban makaon, kinabaho. Mga hangol man mo. Usaw na ako pag-uli, taong nahali naman uban. Igor ba kasi kong isubo sa Kulatahon na nas, Claudio. Tabi, ginoo ko. Ayaw ninyo kulataha, oy. Ayaw. Sige, doon mo! Ala. Doon mo! Aboy, dadagan, takdan ginawa niya ako. Ubo! Sige, doon mo! Basag nanay coronavirus, oy. Ayaw tol ako. Mangutan na. Doon mo din rin! Isulay ka, kulatahon ka, kunin mo diri. Kulatahan ka! Ayaw, madagan! Dali mo! Claudio, Dagali mo, diri mo! Kulatahan ko ninyo! Claudio. Dali! Sinuod ka may COVID ka? Aha? Di ko yung ano taon, ubur ko, parang dagan sila. Hadlok mo sila. Hala, may nagpadung nga rin, Claudio ay. Sama na, ha? Buklatan na ako. Pasam doon ako. Dahil na mo doon, hadlok na sila. Kinsa pa magin mo nila. May tao pa dong rin. Sir, taga-ambulansya, may sir. Kauban na mo mga pulis o taga-IATF. Kami mukuha ni mo, ipaswab test ka na mo, o niya ipakwarantin. Di tinuodong. Ububur to ako, boss. Di tinuod, boss. Ay, may kilaro, sir, oy. Lumpaan na yung padagan ka na mga tao. Sila may nasulti na mo nga may tao ko nung nga may simptomas sa COVID. Aha. Og mao na ikaw, bosa, kuyog na lang mo, sir. Day, Martina. Day, wako ba na yun, day. Ay, Ilaw ko na doon, day. Uyo ka na, Claudio. Pakurantan nila dito. Quarantine dito. Mao na. Diskarte pass.
Wa gyud ko'y nahimo kay hasta man ko gida para i-swab test na among nahinuon ko tungod sa kabuang ani ang akong bana. Ang akong gikahadlukan nga imbis wa unta siya'y sakit pero tungod kay iipon siya dito sa mga positive na, ang ako og matakda na gyud hinuon Claudio. Mo ni akong problema ron, unsaon ko man ni oy? Biko no be, unsa man og kamo ang pasultihon? Martina. Good morning sa tanan mga good morning. Oy, sa tanan mga tao ni former Kapitan John Ramos diha. Good morning mo kap. Katong sinder kato si iyang asawa Martina. Si Martina di ay. Martina, oo. Ang iyang problema iyang si Claudio tao natin pres, baro is Claudio kay ilaro niya mga tao. Karon sige pasuwat sa mga tagaan kuno atong mga manok ug unsa para dida. Karon ang iyang tagaan, ang iyang mga suod, ang iyang mga parintirasan, mao ra gyapon style ba? Iyang suod, iyang mga parinti, Dagan tag issue ana karon grabe, oy. Oh, dagan Grabe issue ana kayo, ron. grabe. Nga parintira kanang duol ra nyang angay in taon nga tabangan tagan dili mahatagan. Loy kayo na. Oh, di binamayo. Naiuban na ti pres, di ka tagaan kay nang kay TV. Wala. Oh, Ganun di ka tagaan na kay TV. Hapit ba karon doon na TV? Oh, di ka tagaan kay na kay TV. Mao may istorya dito sa mga sa Unsa tula nang usa ka balay ba nagasawa na tagaan? Oh, ba asawa tagaan. Di mo na pwede usa ra may tagaan ana. Basta. Ambot lang yun. Pero ang tagaan na di ba katong nagnarbaho unta kani ato nya nawad-an og trabaho. Mo may tagaan na di ba? Kita tato, di sa ingon ati presno kita tinuod nga kuan apilo sa kita may naghatag og ganing pero para lang yun taon sa mga pobre tao sa mga luoy. Ikaw ayon na lang. Dili lagi. Oo. Dili ang kanabang uban nga gitagaan og kanang nagbayad sa tax ba. Mga naglisod sa atong higayon na taon. Lisod yung kayo kay daghang mga kuan. Ag akong di ba ang kuan na nga katong nanarbaho kani ato nya wala kay trabaho tungod sa COVID. Muna angan tagaan ana, di ba? Oh, tinuod na. Katong mga way trabaho ka nawagtangan Oo, nawagtangan, wala ka trabaho, oo. Ang ako butong pasabot nga kita ng hatag og tax tagaan pud atong mga kuana. Katong mga sahab ka ng mga inana ba kay way labot ato kay naamon gitay mga kuan. Ang katubang luoy kay wa nay trabaho Oo, nya kana. tax sa gobyerno. Oh, kana. Unya wa matagai. Wa tagay kay Oo. labi na ang nanghatag kontrato niya, O kontra. O inana. di ba? Unya luoy kayo way trabaho. Wa giadto rito sa di kam tagaan nagitribi upat ka buka kung anak di ko nyo tagaan. Oo lagi. Sa gusto niyo. Na kay balay, na kay TV, na kay kuan. Ha? Muna gikagubtan kana sa Gay ni yung balay, gibaligya yung TV. Dito sila to, sa karsada kay para tagaan lang sa exam. hala ka. Oh, mao na yung gibuhang. Ang bubangon niya gusto niyo, iblinda ko niya akong balay. Kalain. Oh, ako ni iblig yung TV. Muna issue karon kadaghanan ni katong nanghatag og sap nga ang ilang gitagaan katura suod, ilang mga paryente, ilang Oo, mga mga- igsuon Ay, kanang saka ila mga duol suod, nila o. duol nila. Yang angay sa yung luwag. tabangan dili wa matagay. Oo. Mabito doon ay mga official nang gag-investigar. Tinuod na. Oo. Tinuod na. Dili sa uban, di sa ingong kuan natin. Pres, lukoy biyag yun ang mga katungwa, makadawat. Tinuod eh. Di. Ako Kita, nagkano mo tabang na to nga mga, ipagtagaan na tag mga tabang po taon, di ba? Ang atong Inoon, tagiya pero karon wa naman. Wa may ayuda gi ka sa gobyerno Wa na, tingali, wa na, Nagtrabaho naman uban, no, di ba? Gitrabaho, gihunong lang ati. Pres, kay, mas Wala, grabe, ma- kurakot. Kurakop dito tinuod. Grabe, oy. Katong Mas daghang gikurakot kaysa gipanghatag sa mga Lagi. tao. katulad ng gingon nila nga ako nadunggan lan nga kanang ang katungkan ay ano katungkan kay parintire mo ano naluko sa yung tanan ng mga parinte bisag na trabaho taga-apil bisag Oh, ng trabaho. Oh. Ana bitaw na uban inana ba? Nya mo na magkaaway. Oh, Mo na mag-awayan. Oh, dako niya ilahan nga kapitan na ti Prese, Kap Digoy Avellana. Gipasagdan niya kay ibong na siya nga gibutangan siya Milo kay imbis naam gid siya sa administrasyon. Naam siya sa administrasyon, ibong siya nga gibutangan siya Milo. Aw sige pasagdan nila. Wa siya makuan, wa siya magilabot. Sila mo nagpaghatag sa. So wa gyud siya problema. Wa gyud siya kuan, wa gyud siya issue nga kuan. Pero dili sa na may kanang Milo, di ba atong gyud sa barangay gyud. Oh, dili ko. Barangay magyunta ang mo distribute og Ah. usa. Pero ang Milo usahay akong madunggan. Parang May magdagubot. Mayor's Information Legislative. O kay Yun na. doon naman sa mga kanang ako ning tao. Oh, lagi. Di ba?
Dili lagi maayo, dili Na maayo. may inana gyud ba na magdagubot kay Oh, magdagubot. piliun man. Nga Yun sa barangay mas kay tuwa sa taga to. Ang tanamo ko na ilang mga tao-tao. kana lagi kun dunay taw-taw mo ni nakadaot. Isa Mao lagi, pala mao sa rin. nila. Isa Mao na. nila katong sa kuan ba niya katong isligan. Mga ismagli. Oo, Ismagil, kanang lagi. gisaligan, Oo. kanang gisaligan, kanang mo yung naghatag mo na doon na isyu nga mo na, doon na gipili, ano ba? Yung was laki ba nga maapil ang kapitan mo na mandawi duha. Oo, akay ang rumbuhan ng May kapitan sticker, man. Kel? Oo. Oo. Unya ang si Kanoy mga ipanghatag sa SAP, ay sus daghan kayo na lista sa una. Oh, lagi ako. Wa man gyud makadawat karon. Na lista sa una nakadawat, ang karon wa na hinuon sila kadawat. Dagan niya po ismaglingan sa kaduha. Dagang ismagling lagi gyapon, grabe eh. Tano. Nya mo ni siya atong sender karon. Kaning ang sindir na to, maron siya, mura siya na tao siguro din na sa kadang magibat tao-tao siguro Kita siya. tao ngano sa, sa barangay siya may gipa-distribute sa manok, uban Nya, siya. nakalupa ng manok. Iya man gipag Ay para tinurag manok ako nagkitong ningon nga manok ko sa may manok. sa amo Ngatag ang manok. Ambot lang no, dawa ko magkuan ni dong pangkoy kis dong pangkoy. Daghan kang manok, ana, no? Interview man tong serbuin. Wa ko mudawat anang manok kay kibaw mas dong pangkoy nga gubot. Gipadawat niya og kining women's association. Lan Padawat kanang niya. gulyat kanang manok gikuan ang balibo. Oh, limpyo na yun na tanan. Karne na, karne. Limpyo na na tanan. Karne na na siya. Gagana kag stock ana di na madaot og Uy, nadaot sa mukha. Uy, nadaot. Di mo hatag dali ba Nabaho. Mabaho. Nabaho. Pwede Kay gipanghatag dayon. Wow, uy, gipamaligya man dito uban. Ay, gipamaligya man. nagkadaot. Nabaho. Pero nabaho, gipakaon sa tanod. Pagkaon sa tanod, apakanon mo tagbaho. Bao. Ipanglabay. Pero Kristiyan, oy. ang ako ikasulti kining tao nga inana bitaw nga og kurakot di man gyapon ka mo Naagya uminto. po, naagya po. Di gyud ka mo uminto. Asa, Ano na, Ate Pres? Mobatin sa kwa sa amo noon dilingong pagpanghambog sa mong barangay nang hatag mi atong napulo ka kilong bugas o sa ka kilong manok o sa ka kilong baboy. Dili man mabaho kay amo mangi-announce o sugata alas 10 kay mag-distribute na diha. Mga tao magtapok naman daan. Kana lagi may problema ipanghatag kay ipanghatag dili man Dili gyud gyud bumaliban mo ang tao. Hindi yun. Ang problema kay wa ipanghatag. Mao bitaw Nga kuno na aklan dito. Bista, iso Oo. sa rep, nabaho siguro to. Oh, may problema. ang luoy Kay pag bisag usa ka adlaw lan, pila ka buok ng manok din na ug kun imong ipanghatag din ang mabaho kay daghan ang mudawat. Tinuod na, Daghan Ate Pres. kag hatagan. Tinoon na, Ate Pres, ay tinoon na. Akaring sa amo diri sa Rodriguez si Chukawayan ako pang pangutan-on og nasulbad na ba lang problema kadto bitong gipanghatag sa SAP nga ipaagi lag ka ng dili DOH? ato DOH? kubrahon lang bitaw sa Yes, kanang katong sa- padala. Oo, padala, oo. Oh, na mo silingan Oo, ka ng padala. Oo, amo silingan mga upat yun sila ka babae. Pagabuti lang kay kubra ng ilaha. Tinoon na, eh. Tinuod. Dila. Dunay anak ko na dunggan nga kanang wa na dito. Ano nagkubra ba? Napag yung uban ato, Gikubra. Ate Pres. Gikubra. Napag yung Lain. uban ato, Ate Pres, nga muda, na may form. Lista ka, pirma ka. Karon ini pirma nimo tanan, pangbalik mo na dito sa ubang sa mga tao. Karon, iniguan, di ka kadawat, wa iman, wa dito sa lista. Mao lagi. Ano man nga, Rakot lagi. Kanang gipalista man, gipapirma man. Unya asa man. Way tong na pirma? dawat. Oo, asa man tong pirma. Ang kanto pang ipakuan kanto lang sa padala bitaw nga ato i-claim. Naliyam yun is Jinjin. Kato luoy kay biya Gitiksan ang po tao. sila. ibang Gitiksan hatag sila sa nga tao. claim your man. Pagkabuti to, nagkubra ni kung ano ang nagkubra man nga dili man ang cell number nimo mo nagamit ka. Ha? Ano? Dito ra giukus-pukus po to sa mga kuan. Pero mao lagi na ako kasulti. Katong nag-inana nagbuhat sa ingon. Dili mo dilanto. Fokus, dili gyapon Dili mo ka dilanto. mo uminto. Oh, Bisag usaon pa ni. Bisag usaon ni mo kamas, di ka mo uminto gyud mo na gyud ay timan eh. Di kita mo Di yun momento. Nahala. Ako ka ra gihapon. Nahala niya ka siya. Ano problema si Ate Pres kay gisog siya sa mga tao. Gaubo-ubo siya. Karon pag ubo-ubo niya, naga mga tao. Abi na Iabot ang COVID. ambulansya. Gida. Siya mo ikuha. Na di kay sakit. Abi, COVID ka. Gida siya. Sumbong to mga tao nanagan. Kaya nang giubo. O kanay Siya mo gidanon. May rana nimo. dili kay napaingon-ingon sa na say COVID. O di Ah, yan okay.
di ka na siya kampulansya. Yung muna problema sa asawa ron. Ang ako lang ikasulti analag, pananglitaw, nung madayang bana, testingan na nga to. Dili, og madal sa ospital. O, testingan. Matinudan na ginando na COVID niya. Oh, Positive. testingan na siya nga to. Naba siya virus o pakuyuga lang, misis. Puyo ka lang. Kay, yan, ginigod sa... Kuyukon gina, kay ina nag-iubo-ubo. Oo. Dakon mo gina. Siya nagbinuang raman ko. Karon kaya gianaman ka kwan. Ay, pakuyuga lang, total, ugwa. Dali din, no? Ha? May examen din. Dali na po pala pilang atlo. Pero, 4 days naman ang pero at least, masuta siyang tinuod bangawa. Oh. Ikalali mo kang badaka. Ay, wag yun to. Char-chara man tong iya nga doon ay COVID tungod sa mga tao nga Oo. ni do. Tagam. Oo. Aron Muto matagam iyang siya. rason. Oo. Tagam siya. Tangaw sa kadimi, malali po tumatao. Siya 14 kadlaw. Oo. Pwede libi, malali po O pa tumatao. siguro matanda ni noong yun siya. Kay dili sa nalalami matao, nagkadagbadag ba o dinaga. Correct. O lagi. Isibat yun to siya. Limaga. Isibat yun, o. Nahaladong, udagan salamat sa mga pagpadangat. Ito ang tuluman, no? Kung ako ang paso, tiho.